Bisag unsaon, bisag asa nato pangitaon, ug atong namatikdan ang atong kalibutan karon nga puno na sa kasalanan, puno na sa kadautan. Busa ang Biblia nagasulti nga kung kinsa kato nga gusto nga makasulod sa gingharian sa langit, mao lamang ang pagtuman sa kabubuton sa Amahan. Ikaw higala, imo na bang nakita ang atong panahon karon? Imo na bang nakita ug unsa na ang atong panahon karon? Busa na mugna kining atong tulumanon. Pag-utingkay sa kamatuoran. Pag-utingkay sa kamatuoran. Ug ang pag-utingkay sa kamatuoran mao'y makapahatag og giya ngadto sa katawhan aron sa pagsusi sa kamatuoran. Ang tibuok kamatuoran magapahayag ngadto sa kaluwasan. Pag-utingkay sa kamatuoran. Ug karon ania ang atong tigdumala. Brother Evangelist Jerry Light, ato siyang patalihugan. Mayong hapon, mga kaigsuunan, mga higala, namo diha sa tibuok nga abot o naabot ning atong Sibya, mga higala, o usab social media, yes, Hong Kong, Saudi, USA, Cebu, Danau, Camotes Island o Camotes, Leyte, Jinsan, Davao, Digos, Iligan, Cagayan, o usab dito dapit sa Maranding, Zamboanga, Dipolog, o Bohol, ya usab sa Daan Bantayan, o usab sa Bantayan Island. Salamat sa mga kapaglaom nga nakahimo ta sa pagbalik na usab nining atong Sibya, pag-utingkay sa kamatuoran dire sa Ismael Radio 89.3 FM. Ato ning gipangumusta ang tanan natong mga kaigsunan nga mga Seventh-day Adventist tibuok distrito sa Santa Fe. Kumusta kamong tanan mga higala. Atong station manager wala in si Ken Lampaso. Atong producer sab si Brother Yoli Bragat. Atong manager mga kaigsunan ug ang ato nga mga ebanghelista, ato nga mga district pastor, mga elders ug kolportor, tanan mga kaigsunan na kutob sa maabot nining Sibya nato diri sa Ismael Radio. Ang atong gipokus karon higala, ikatulo naman pasensya mo itong niagi nga wa ta kasibya. May tungod yun sa Bible, no? Katumanan sa gisultis Biblia o inspirasyon sa ang pagtuon ng Biblia. Karon sa mga higala, atong tun-an kon masabtan ba ang Biblia, no? Masabtan ba nato ang Biblia? Adunay panahon kapag laom nga diin ang Kristohanon nga iglesia sa atong mga kaiglesiyahan karon uban nga pagtuo, wala mo tugot nga ang mga laiko, mga uban pa nga mga magwawali magabasa sa Biblia o mga elders, no? Kadto lamang mga ordinado ang gitugutan niini nga mao'y ilang pagsabot nga kadto lamang higala mga maalam og taas og edukasyon ang makasabot sa Biblia. Ug kini nga pangatarungan wala matukma sa gimbutan sa Biblia. Sagyano lang kaayo mga kapaglaom nga mga kaigsuunan pwede mo basa sa Biblia. Kaya nagingon ang Mateo 11:28-29, panagtuon kamo kanako unsa may tun-an ug way basahon. Ang pinadaig 1:3 nang ingon sad bulahan ang nagabasa ug nagpatalinghog. Sa to pa kung makabasa ka, mabulahan ka kay mo basa ka. Unang pangutana, unsa ang unang kabalauran higala may tungod sa kaalam sa Biblia? Atong mabasa sa Juan kapitulo 7:17. Before na to ni basahon, mag-ampo sa ta. Dalaygon mayaon mong Diyos, salamat Ginoo sa imong kaayo. Sa imong pagpakiguban kanamo, tuguti Ginoo nga amo kining tun-an. Ug panalangin ni ang naminaw nga masabtan ang kinatibuk ang kamaturan. Salamat Diyos pagtubag, uban sa panalangin sa ngalan ni Hesus.
Amen. Atong basahon higsoon. Kung tuyoon na matupadre, ni bisan kinsa ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios, nan iyang may baluan kon ang akong gitudlo gikan ba sa Dios o nagsulti ba lamang ako sa kinagalingon kong pagbulutan. Awa ha? But pasabot ang timailhan di ay mga higala, mao ang pagtuon. Kung tuyoon yun nimo, pagbuhat sa kabubuton, may balaan nimo kini akong gituman, kabubuton ba sa Dios o dili. Aron higala masabtan ang Biblia, kinahanglan di ay ikaw magatuon sa kasulatan o sa Biblia. Kung basahon nimong 2 Timoteo 2:15, pangayo og tabang sa Ginoo sama sa gibuhat ni David diha sa Salmo 119:18. Paagi number 1 o number 1. Tun-i ang Biblia higala sa matinud-anon ug sa tinguha nga makatunan mo og magamit ang kamatuoran. Paagi number 1. Okay, ikaduhang pangutana. Unsa ang kamatuoran? Nagisgot man tag kamatuoran niya sa Biblia. Unsa man ang kamatuoran? Juan 17:17. Balaan na sila pinaagis kamatuoran. Ang imong pulong mao ang kamatuoran. Unsa ding pulong igsoon? Kamatuoran. Tuyoon na to ang pagtuon. May balaan na to kung ang atong gisunod, kabubuton ba sa Dios, kung atong basahon usab ang Biblia, kung magisgot tag kamatuoran, ato po nga mabasa nga ang kamatuoran mao ang pulong sa Dios. Di mo do klaro kaayo mga higala, di ba? Nga ang pulong sa Dios mao gayod ang kamatuoran ug ang kamatuoran ato kining balaanon. Paagi number 2. Dawata ang Biblia ingon nga tingog sa Dios ngadto kanimo. Ug ato sa nang mabasa sa 1 27:28 ug mabasa sab nato sa unang Tesalonica 2:13. Mga higala, kung doon na mo nalibgan, mangutana mo, kontakan lang niyo akong number 0950-514-3697. 0950-514-3697. Arita sa katulong pangutana. Unsaon sa usa ka pangita sa kamatuoran, ubos sa matuod nga uluhan. Atong mabasa sa Isaias 28:9 ug 13, ug ato sa mabasa sa 1 Korinto kapitulo 2:13-14. Unsay giingon? Kinsa man ang iyang gitudluan og kalam, ug kinsa man ang iyang pasabton sa balita. Sila ba nga mga naluta sa gatas ug ang mga gipanguha sa mga dughan? Kay kini mao ang sugo ibabaw sugo, sugo ibabaw sugo, lagda ibabaw lagda, lagda ibabaw lagda, dinhi madyutay didto madyutay. Sumala sa Isaias 28:9-13 ug ang Korinto 2:13. Hinumdumi nga ang pagpamatuod sa kamatuoran anaa sa Biblia, ang usa ka kasulatan nahimo nga moabli sa kahulugan sa laing kasulatan. Kon ang usa higala nagatuon sa kasulatan, iyang mahibaluan ang nagkalain-lain nga mga magsusulat sa Biblia nga nagisgot sa samang uluhan. Kini daw tanghaga sa pagpangita higala sa tugob nga kahulugan ug pagtulunan ang usa nga magakuha og mga sinulat sa nagkalain-laing mga sinulat sa usa lamang kauluhan. Muna igsoon, klaro kayo. Ang pagtuon sa balang kasulatan, dinhi madyutay didto madyutay hangtod makaplagan ang kamatuoran. Dinhi didto latid ibabaw latid, sugo ibabaw sugo, mo na siya higala ang pagtuon sa balaan niya kasulatan. No, ato ni balaan mga higala nga mao gyud na siya ang gisulti, no? Unya ang ikaupat nga pangutana atod pa dire. Unsa man mga paagi ni Hesus sa pagpangita sa kamatuoran?
Ay mo na pangutana higala. Unsa man ang paagi ni Hesus sa pagpangita sa kamatuoran? Atod pa diri sa Biblia, Lucas 24:27, 44, 45, ug sugod kang Moses ug sa tanang mga propeta, iyang gisaysay kanila ang mga butang sa tibuok nga kasulatan may tungod sa iyang kaugalingon ug unya mingon siya kanila. Kini maong akong mga pulong nga gisulti ko kaninyo kaniadto sa kauban pa ko ninyo nga kinahanglan gayod nga matuman ang tanang nasulat may tungod kanako diya sa kasuguan ni Moses ug sa mga propeta ug sa mga salmo. Ug iyang gibuksan ang ilang mga salabutan aron makatukib sila sa mga kasulatan. Paagi number 3. Ang Biblia higala mao'y iyang labing maayo nga komentaryo. Oh, tama mga kaigsoon, no? Kung na may komentaryo higala na ay pinakamaayong komentaryo. Di ba? Pinakamaayong komentaryo. Okay, arita sa ikalimang nga pangutana. Sige, Andre. Sa unsa nga mga paagi ang Bereans labing tinahod kaysa mga taga Tesalonika. Atong basahon ang buhat 17:11 mga kapaglaom. Unsay giingon? Buhat 17:11 o Juan 5:39. Atong basahon, og kining mga Hudiyo mabuot pa kaysa mga Hudiyo didto sa taga Tesalonika. Kay kini sila midawat man sa pulong uban sa bug-os nga pagka masinabuton nga sa adlaw-adlaw na nagtuon sa kasulatan sa pagsusi kung tinuod ba gayud ang mga butang nga gisulti kanila. Unya ang Juan 5:39, kamo nagasusi sa kasulatan kay nagunahuna man kamo nga pinaagi nini makakaplag kamo kinabuhing dayon. Gani mao kini aga pamatuod kanako mga kaigsunan. Mao na ang sulti sa balaang kasulatan. Ingon ana di ay ang pagtuon. No? Ing ana ang pagtuon igsoon. Kinahanglan adunay pagpailob sa pagpangita. Ikaupat nga paagi. Ikalimang paagi, gikinahanglan nga dili pagdugang sa pagka o sa pagkuha sumala sa gisulti sa Biblia. Ato na mabasa sa Proverbio 35:6 o Deuteronomio 4:2. Nay pangutana, unsang pasidaan ang gihatag sa balasahon sa pinadayag ang kuyaw alang ni adtong magadugang o magakuha sa pulong sa Ginoo? Atong basahon ang pinadayag 22:18-19. Akong pasidan-an ang tanan magapatalingog sa mga pulong sa propesya. Niining basahona, kung adunay magadugang niining bisan unsa kaniya, igadugang sa Dios ang mga hampak nga gisgutan niining basahona. Ug kung adunay magataktak og mga pulong gikan sa pulong sa balasahon niining propesya, pagataktakon sa Dios ang iyang bahin diha sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi ug diha sa balaang syudad nga gisgutan niining basahona. Ang teksto kapag laom nagahisgot dili lamang sa pagputol o sa pagdugang o pagsulat, kundili sa pagsulti usab nga dili mo igisulti sa Biblia o kaha imong gilimod ang matuod nga kahulugan. Sa laktod higala nga pagkasulti, atong tugutan sa kinatibuk-an nga ang Biblia maoy magasulti ingon sa gibug-aton sa kamatuoran nga iyang gidala. Higala, hinumdumi nga ang mga butang nga tinago iya sa Dios. Apan ang mga butang nga ginapadayag maong ato ug sa atong mga anak sa gihapon. Aron mapagatumanon ta ang tanan nga mga pulong nini, ang kasuguan. Deuteronomio 29:29, adunay uban nga malisod sabton. 2 Pedro 3:16-17. Hinoon ang mahinungdanon nga kamatuoran ato nga masabdan. Mga kapaglaom, mao na ang pamahayag sa balaang kasulatan. Ug kanang pamahayag sa balaang kasulatan, giklaro gyud higala nga ang pagtuon nato sa kasulatan
dinhi madyutay didto madyutay aron makaplaga nato ang kamatuoran. No? Mo na nga ikaw higala naminaw karon, free ka. May kagawasan ka og duna kay kagawasan sa pagpili kung unsay imong buhaton, unsay imong himuon, magbasa ka bas Biblia o dili ba, libre ang tanan para kanimo. Kay ikaw mo ay magbuot sa imong kaugalingon. Ang pamahayag ni Ginoong Hesus, nga matod pa niya, kinahanglan daw ang matag usa ka nato magakugi sa pagsugot o magkugi sa pagtuon sa iyang mga pulong. Sumala sa unang Timoteo 3:15, nga daan pas pagkabata nagatuon na sa kasulatan. Ingon na igsuon, no? Gikan pa sa gamay kinahanglan imo gayud nga matutuon ang imong anak hantod nga madako siya, no? Dako siya, dili na siya malimot sa iyang gitun-an. Magkinaunsa-unsa mga kaigsunan, dili na siya malimot. Iyan ang matuhog mga higala ang gisulti sa balaan niya kasulatan. Muna nga ikaw ug ako mga higala nga gikinahanglan di ay mga kaigsuunan niya ato nga madiskubrihan gyud ang kabubuton sa Ginoo. Kaya nag-ingon ang Mateo 7:22, 7:21 nga unsay giingon? Klaro man gyud igsoon. Dili ang tanan nag-ingon kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Mga higala, gikinahanglan di ay mga kaigsuunan nga ato nga matun-an gayod kay diha nato makuha ang mga detalles kamatuoran mahiusa, no? Muna nga sa atong uluhan, masabtan ba ang Biblia? Yes. Panghayoon nato ang kaalam dias Ginoo. Unya ato dayong sundon kung unsay atong nabasa, unsay atong nasabtan sa gipasabot sa balaan kasulatan. O, mo na, dili kay magsunod-sunod rata sa mga tradisyon, magsunod-sunod ratag unsay ko sa atong ginikanan, mubasa gyud ta mga igsuon, no? Dili gyud ta ingon nga maga sunod-sunod lang og unsay mga gisultis kakaraanan. No? Ato gyud nga susihon ang Biblia. Sama ba sa taga Tesalonica, mga Bereans, nga ilag yung susihon kung unsa ka tinuod ang gisulti. Mao na nga ikaw ako higala kinahanglan gyud og pagtuon sa balaang kasulatan. Kaya diya sa kasulatan mahibaluan nimo kung unsa ang mga umalabot. No, mga umalabot nga mga panahon. Mao na nga ayaw kalimot higala nga ikaw gayud ang responsable nga sabot pasabot ba nga ang kaluwasan nato nara gyud sa imo, dili gyud ingon nga ato pa ning pasumpay-sumpay didto igsuon, no? Dili gyud na pasumpay-sumpay mga kaigsuonan. Kay ang pinakaimportante nga ang matag usa ka ninyo maandam, no? Maandam diha sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Og ato sang hinumduman mga igsoon nga ang atong panahon karon nagtudlo na gyud kung unsa na gyud siya kaduol. Muna ang Biblia nagsulti pangandam. Mateo 24:44 kinahanglan ang matag usa mangandam. Andamon gyud mga kaigsuonan kay ang tao nga wala maandam mo na giingon sa Lucas 21, panguyapan sila sa kalisang tungod kay wala man sila kapangandam. Nganong wala sila kapangandam? Kay wa man pud sila kahibalo. Nganong wala sila kahibalo? Tungod kay wala man sila magtuon sa kasulatan. Di ba? Ang tinuod mga kaigsuonan, kung magsunod ta sa kasulatan, magtuon ta sa Biblia, mo na hinungdan higala nga duna kay daghang knowledge, imong mahibaluan ang mga umalabot. Mga umalabot nga mga panahon, imo kining mahibaluan higala.
no? Sadyang imo kining mahibaluan igsuon, wala na. Di nakakulbaan, di nakakuyawan. Ngano man, imo man yan hibalaan ang mga panghitabo sa kalibutan tungod sa imong pagbasa sa Biblia. Tungod sa imong pagbasa sa Biblia. Munang ikaw og ako mga kaigsunan, gikinahanglan yun magtuki sa balaan niya nga kasulatan. Muna'y usa ka mahinungdanon kaayo nga pagtuon igsuon. No? Muna nga ikaw, kitang tanan higala, magtuon yun sa balaan niya kasulatan. Ang pangutana higala, ang pamag-ang sa kamatuoran. Naabay pamag-ang sa kamatuoran? Ato ng tunaning pamag-ang sa kamatuoran. Nga matod pa, nga higala, sa pangutana nga nagingon, giun sa pagdawat sa mga tao, ang doktrina ni Hesus. Usa sa mga gisgutan kapag laom, ni Ginoong Hesus sa iyang wali, ibabaw sa bungtod, iyang gisgutan ang bakakon nga mga propeta. Iya usab nga gisgutan ang kabuangan o sa propisyon gawas nga mga ang kinabuhi na sukod diha higala sa propisyon sa tao. Iyang gitandi ang ilang wali alang ni adtong nakadungog sa iyang mga pulong sama sa taong maalam nga nagabuhat sa iyang balay diha sa bato. Ang iyang balay mibarog bisan sa mga ulan, hangin ug baha, ug sa laing bahin usab ang tao nga nagapatindog siyang gambalay diha sa balas. Iyang gipakasama sa tao nga nakadungog siyang mga pulong apan wala nagtuman og kanang balaya. Wala gayod mubarog sa diha nga ang ulan, baha, hangin, mihapak sa iyang balay. Ang pagtulunan higala, matod pa, dungga og tumana. Kung doon na may pagtulunan nga maayo, dungga og tumana ang pulong Jesucristo. Balikan na to ang pangutana. Giun sa pagdawat sa mga tao ang doktrina ni Hesus. Why? Ato basa sa Mateo 7:28-29. Nagingon, og sa nakatapos na si Hesus sa pagpamulong, niining mga sultiha ang mga panon sa katawan ng hibulong sa iyang pagpanudlo. Kay kanila, nagpanudlo man siya ingon nga may kagahom ug dili sama sa ilang mga eskriba ug mga parisyo. Mateo 7:28-29. Na kaduhang pangutana. Ikapwalong pangutana, ikapito tong pangutana. Ikawalong pangutana, unsa man ang gipadayag ni Pablo mahitungod sa matuod nga patukuranan diin kita magatukod. Matud pa sa Korinto 3:11, kay wala na ilaing patukuranan niya ikapahimutang pa ni bisan kinsa gawa sa gipahamutang na nga mao si Jesucristo. Pangutana, ang tao maluwas ba higala nga walay pagtuo sa kamatuoran? Ikaduhang Tesalonica 2:13. Apan kinahanglan gayod nga sa kanunay kami magahatag og mga pasalamat ngadto sa Dios tungod kaninyo. Mga igsuon, mga hinigugma sa Ginoo, kay sukad pa sa sinugdan kamo gipili sa Dios aron mga luwas kamo pinaagi sa pagbalaan kaninyo sa espiritu ug sa inyong pagtuo sa kamatuoran. Si Pablo higala nagapahinumdom sa mga magbabasa nga sukad pa sa sinugdan ang Dios nagapili kanila, dili kini mausab kining mga pagpili o pilia nga mahimo nga kahigayunan pinagi sa pagbalaan sa adlaw-adlaw kapag laom, o kining pagbalaan mahimo diha sa Espiritu Santo. Ang pangutana, sumala sa tambag ni Pablo ngadto sa Tito, unsang doktrinaha ang gikinahanglan ipahibalo sa mga magwawali? Tito 2:1 og 7. Apan sa imong bahin ang imong pagpanudlo, ipahiangay mo sa matarong tuluhuan. Sa tanang butang, ipakita ang imong kaugalingon ingon nga panag-ingnan sa maayong binuhatan. O sa imong pagpanudlo, ipakita ang kaligdong pagkatalahuron. Di ba mga igsoon? Kanindot no? Ang matarong higala, matarong tuluhuan, kinahanglan mao ang patukuranan sa mga pagbadlong aron siya mausab. Tito 1:9.
Sa ginatudluan niya si Timoteo sa pagwali sa pulong sa Ginoo, si Pablo nagapahimangno kaniya nga moabot ang panahon nga ang mga katawhan mulingiw og dili na mamati sa matarong pagtulunan. Ikaduhang Timoteo 4:1-4. Abot ang panahon, bisag unsa pa himuon nimo diha basta kita nila nga pulong sa Ginoo, dili na sila pakabana mga kaigsunan. Sa likway na nila, di na sila magpakabana ana mga kaigsunan. Di na sila magpakabana ana. Sunod pangutana, og kon ang tao mo sa likway sa kamatuoran, unsa ang sangputanan? Mabasa sa ikadang Tesalonica 2:10-12. Og pagaubanan sa tanang dautan, pagaubanan sa tanang dautan nga paglimbong alang kanila nga pagalaglagon tungod kay sila na nagdumili man sa paghigugmas kamatuoran aron mga luwas unta sila. Tungod nini ang Dios magapadala kanila og silot ang tanang wala mutuos kamatuoran hinunuan nahimuot sa pagkadili matarong. Ikadong Tesalonica 2:10-12. Kapag laom ko ng tao mudumili gyud sa pagpaminaw sa kamatuoran, ang iyang mga pagampo dulumtanan. Proverbio 28:9. Si Pablo nagkanayon, nagtudlo ni Timoteo nga pagsugot sa tinuhuan mahinungdanon atong mabasa sa unang Timoteo 4:16. Higala, dili gyud nato ipiyong ang atong mga mata sa kamatuoran. Basaha ang Juan 12:35-36. Si Jesus nagapangita sa kabuang niini, Mateo 15:14. Ang sayop nga tinuhuan nagadaot sa uban, 2 Timoteo 2:18. Busa ato silang masukod ngadto sa kasuguan. Basahon ni Moses, og sa pagpamatuod sa mga propita, sumala sa gisulti sa Isaias 8:20. Atong isalikway ang kalagdaan sa tao, ingon nga patukuranan sa kamatuoran. Si Jesus higala nagapahayag nga ang tanang pagsimba mahimong kawang kon ang sugo sa tao mo'y gihimo nga tuluhuan sa Dios. Mateo 15:3-9. Mo din mga kaigsuonan, no? Ang usa ka hitabo nga moabot sa tao higala nga dili na sila mamati sa tuluhuan sa Dios. Kining kamatuoran nga naa sa Dios, dili na gyud sila manimati. Mulikay sila pero mga varieties mga unsa pa din nga mga kalingawan, tapok din sila mga kaigsunan, no? Tapok din sila kay muni daghan kay mamati higala basta dili kamatuoran Biblia ang isgutan. Mga pasiaw-siaw mga kaigsunan, abti kay na sila higala, no? Abti kay na sila. Ganahan kay sila ana. Wala nagigon ang Roma 12:2. Ayaw na kamo pagpauyon ni ining kalibutan. Usban ninyo ang inyong unahuna kay usay atong unahuna higala sobrara. Wa pagani ta ka kwarta, wa na atong unahuna milyonaryo na. Nagtagad na lang ta kano sa mahulog ang panalangin gikan sa langit o bagbaka gikan sa helicopter matagak. Pero hunahuna ra na. Hunahuna ra na mga kaigsoon. Muna nga atong iseryosohon. Kung ikaw ako higala, magkinabuhi diya sa Ginoo, ato diya ang usbon ang dalan nga atong giunahuna. Nga naman, nag-ingon ang Proverbio 14:12, adunay dalan daw matarong sa usa ka tawo, apan sa kaluhiay niining mga adlaw, maong dalan sa kamatayon. Di ba sa basta mga kaigsunan? No? Dalan sa kamatayon. Muna ikaw ako mga igsoon, gikinahanglan gayod niya, musunod kita ni Ginisos. Kung nakulangan tas kay Balo, nag-ingon Santiago, papangayua sila sa kaalam sa Ginoo. Dili mamuyboy ang Ginoo, muhatag siya kung mangayo ka. Higala, ayaw kalimot, nga ang Ginoo nang inahanglan kanimo. Boy Nagson, wana gamay na lang panahon ng aton lang nga balik-balikan nato ang tanan itong mga kaigsunan. No? Mga kaigsunan sa tanang mga iglesyahan, ayong hapon kaninyo gabi
Og pasalamat ta sa atong station manager Lampaso family. Kauban nila ni Brother Yole Bragat. Kung inaot ko mga kaigsunan niya sa tanang panahon, makugihon ta sa pagsangyaw sa maayong balita. Og sa tanan sa naminaw karon nga dili mga Adventista, maayong gabi kanyong tanan, og minaot ko nga magpadayon kamo sa pagpamati nini aton tulumanon, no? Dili kini taas mga higala, mga 30 minutes lang kini, pero okay na ni. Inyo na ning mapatalinghugan sa kanunay. Igsoon mag-ampo ta before ta magtapos. Dalaygon, may mayon na mga Diyos salamat kay Ginoo simong kayo. Panalangin ni ang tanang naminaw, panalangin ni usab ang kini nga estasyon, Smile Radio 89.3 FM. Panalangin ni tanan magdumala nini nga sa tanang panahon maayong panglawas. Salamat o Diyos pagtubag, usaha kami gugma sa ngalan ni Hesus. Amen. Igsoon na gid panahon, salamat sa inyong pagbalinghog. Dire sa atong tulumanon paguting kay sa kamatuoran, dire sa Smile Radio. O ako mag-ingon kay Evangelist Jerry Livingon, wala kita mahimo sa pagpakigbatok sa kamaturan kung dili pagdapig sa kamaturan. Thank you very much. Maayo nga gabi ka natong tanan, may buntag sa ubang dapit, sa ubang nasod, may udtosab. O kini sa kanunay, mag-inampuay ta makiigsunan aron maandam ang matag usa kanato. Thank you very much. May gabi.